Mga unta, gutom kay tanan. Puting gutoma. Akong sudan kay inununan. Inununan nga gagmay kay tanan. Ora ni itong sudan ron. Ulos isda. Pag panaabot atong busing niya, puti ng gutoma. Taon ng kare. Inununan nga. Sige, hag-init. Lami na kistanan. Buk ang kanon. Uy, sabaw. Wala. Tilok nas manang. Pa. Tulid na. Tulid ng tinae. Sudans pobre. Usara nakaputahe. Nakadila. Kuya lang natin. Butong kastanan. Yan na, magpa-cowboy. Magpa-cowboy na taron. Na mag-cute-cute. Ugungit. Kapting gutoma. Kami ang inununan og ano siyang si pares og init nga kanon. Ano? Sino na niya? Tulid na tinae. Tulid na. Mara to, bye.